in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nakagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, SITG Dinoy, nanay suspect sa pagpatay sa journalist na si Orlando Dondon Dinoy. Daghang lugar sa Davao City, gibaha. Jade Valley Subdivision, abot liog sa tao ang gilawmon sa tubig baha. Sa detalye sa ato mga balita, gibaha ang mga residente sa Jade Valley Subdivision dinhi sa syudad tungod niini nagpatuman og forced evacuation ang mga otoridad. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Tungod sa kahadlok sa paspas nga pagtaas sa tubig baha nga gikan sa mga miawas nga drainage ug sa Davao River, daling gibakwit sa tanod nga si Roger Pasiano ang iyang pamilya paingon sa mas tuwas nga lugar. Kanya kong mga pamilya ni awa ni sila mga 4:45 ni sila ni awa kaya ako napaman ko sa trabahoan god panggabi man akong trabaho nya. Ako na lang silang gisundo sa sakyanan dito sa balay. Ayag-ayag na. Gikan mo ko sa trabahoan pero wala na baha na gyud siya taga tuhod na pag gikan namo sa balay. Karon kuha na gyud taga dire na sa liog. Sayo pa lang sa buntag, makita na ang padayong rescue operation sa taga Central 911, BFP ug kapulisan sa mga residente nga natrap sa ilang mga balay tungod sa taman liog kalawom nga tubig baha. Aron mas daghan pa mga residente nga masalbar, midugang na og mga rescue boats. Usa-usa sab nga gipakanaog sa mga rescuers gikan sa ilang mga rescue boat kining mga residente. Ang ubang mga residente aduna pay mga batang gagmay. Ang mga na-rescue gihatod sa evacuation center. Tungod sa pagtaas sa level ni ining Davao River, daghang pamilya apektado diri sa Jade Valley, Barangay Tigato, Buhangin District ning syudad ug dali gipahigayon ang forced evacuation. Ang residenteng si Lourdes Obidencio nabala kapag gihapon kay wala pa na rescue ang iyang bana ug ang papa nga atoa pa sa ilang balay nga nalunupan. Na daw kayo na abutan na daw among balay yung sa kumbana. Tulo akong anak. Tapos akong mga papag mama, akong mga pagmangkon daghan kay mi dira. Dira o sa ikaduhang kanto, Purok 3 San Vicente. No, dito akong papa ug akong bana. Kung mama tuwa na sa gym, kung mga pagumangkon tuwa na sa gym Buhangin. Pasado las 10 kaganihang buntag, taas paghihapon ng level sa tubig baha sa Jade Valley. Temporaryong anaa sa evacuation center sa Buhangin Gym ang mga bakwit. Daghan kanila, walay nadalang gamit tungod na hurot ug kabasa. Mitunol na og pasiunang hinabang ang barangay ug ang lokal nga gobyerno sa mga apektadong pamilya. Ang baha miresulta sab sa bugat nga dagan sa trapiko gawas sa Jade Valley. Wala pay datos ang barangay kung pila ka pamilya tanan apektado sa baha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gihatod na sa iyang katapusang pahulayan kaganiha ang among kaubang reporter nga si Orlando Dondon Dinoy. Bisan og nalubong na ang iyang patayng lawas, naglaom ang pamilya nga mahatagan og gustisya ang nahitabo kaniya. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Gikan sa ilang balay sa Bansalan, Davao del Sur, gihapit sa simbahan sa Immaculate Conception Parish Church sa lungsod kaganihang buntag, Nobyembre 10 ang patayng lawas sa among kaubang reporter nga si Orlando Dondon Dinoy. Pagka alas 11, gidala na siya sa Bansalan Public Cemetery kung asa siya ilubong. Takom na ang baba sa pamilya nga nailo ni Dondon. Apan,
wala kini nagpasabot nga ilan ang pasagdan ang nahitabo. Tungod daan nilang gipadayag ang ilang intensyon sa pagkapot sa hustisya alang silang sakop sa pamilya nga gihunusan sa kinabuhi sa brutal nga paagi. Oktubre 30, gipusil patay sulod mismo sa iyang apartment sa Mother Ignacia Street sa Bansalan, si Dinoy. Ronaldin Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Naanay suspect ang Special Investigation Task Group Dinoy nga responsable sa pagpatay sa among reporter nga si Orlando Dondon Dinoy. Ang suspect naanay daang kaso sa pagpatay sa usa ka pulis sa Davao del Sur. Personal grudge ang nakitang motibo sa SITG. Ani ang report? Domingo, Oktubre 31, 2021. Mitabang ang Newsline sa pagpangita sa suspect. Nahimuan dayon og artist sketch ang naong sa suspect. Namipatay sa journalist na si Orlando Dondon Dinoy niadtong Oktubre 30, 2021 sa iyang boarding house sa Mother Ignacia Street, Poblacion, Bansalan, Davao del Sur. 5 ang witness sa krimen ug parehong nagtumbok sa suspitsado. Sumala sa Special Investigation Task Group ang dagway sa sketch responsable sab sa pagpatay sa usa ka pulis sa Davao del Sur. Na-identify ang gunman through our computerized facial composite na gawa ng Regional Crime Laboratory Office personnel kasi meron po silang gamit doon and then we requested their presence. So, nung pumunta sila dito, nakapag-gawa sila ng computerized facial composite. Itong computerized facial composite actually is binasihan natin to doon sa witnesses nung pinatay na police natin din dito sa Davao del Sur. And then, since it so happened that our witness declined to be a describer doon sa case ni Dondon. However, pinakita natin sa kanya yung nakuha na computerized facial composite. And then, ang sabi niya is, yun daw ang nakita niya. So, nagpadala din tayo ng rogues gallery doon para ma-identify niya kung saan posible doon sa nakita niya. Then, na-identify niya. Matod ni Police Colonel Giuseppe Heralde, personal grudge ang nakita nilang motibo sa pagpatay kang Dinoy. Kinitungod sa mga post ni Dinoy sa iyang personal account sa Facebook na nagabanat o nagabatikos sa mga politiko sa Davao del Sur. Dalawang possible motives talaga is itong pagpo-post niya, yung mga blank post niya sa Facebook, as well as itong mga information tayo na itong sa gambling na inside nag-involve siya sa gambling. So, sa illegal gambling. Gilubong na karong adlaw si Dinoy diin natunong usab nga nailhan na sa mga otoridad ang suspect sa krimen. Gikatakdang kasuhan og murder sa mga pulis ang nailhan nga suspect. Top 7 regional target list sa illegal nga droga na dakpan sa drug buy-bust operation sa mga otoridad sa Digos City kagabi, Nobyembre 9, 2021. Gihimo ang joint drug buy-bust operation sa Digos City Police ug Provincial Drug Enforcement Unit sa Chapter 4, Barangay Aplaya, Digos City. Giila sa mga pulis ang suspect nga usa ka alias Gao nga nakuhaan og hapit 50,000 pesos nga kantidad sa gidudahang shabu. Lakip sa nakuha sa posesyon sa suspect ang .38 nga revolver. Na priso na sa Digos City Police ang dinakpan. At tangi! Abo ni George Madlos nga naila sa pangalang Kaoris, gi-turn over na ngadto sa iyang pamilya. O mga gagmay negosyante sa mga palengke sa Davao City na nga lipay kay dagko na og halin tungod sa luag-luag nga quarantine restrictions. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply?
Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Agrabyado ang 12 ka mga dinakpan sa Philippine Drug Enforcement Agency kay matud nila silang mga ultimo lang ang gipangdakop ug wala na apil ang mga nurse ug doktor nga miadto sa beach party sa Sea Eagle Beach Resort sa Barangay Pindasan, Davao de Oro niadtong Sabado, Nobyembre 6, 2021. Kinsa pa man di ay ang mga miadto sa party nganong nagpositibo sa illegal nga droga ang kadaghanan kanila. Ani ang report. Daghan ang miadto sa party ni birthday boy Rebsan Ethelbert Papay Elizalde niadtong Sabado. Dunay mga call center agents, friends of friends, nurses, ug kung atong tuhuan ang mga testimonya sa iyang mga kauban, dunay mga doktor. Ug ang gikatingalahan sa ilang mga kauban, 8 hangtod na 10 kababayeng bisita ang mitambong. Ug usa lang ang naapil sa listahan sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kay party man ang ilang giadto, naay kaon ug mga games ug base sa ilang hibaluan, mao kini ang programa. Ma'am, sa 17, ma'am, 12 di ka buok, ma'am. Na 7 na isa boss, 12 di ka buok na walay nakapkapan gid sa mga biskin isa giingnan rami na participate ra mo. Tapos pagkahuman, ma'am, tingala mi na yung table gi-set up sa mong atubangan. Unya na tingala mi aha manigikan na anay mga gipangbutang na mga preference gi-picturean mi na kaming 12 na sa gawas. Wala may nakuha sa mo, di man na amuha. Aha man na ninyo nakuha. Ya ilang gibutang dito sa tubangan gipang. Pero di man to pwede nila anong kay daghan mag nakakita ato mga kilid nga nasa cottages kay. Daghan na nakakita ang Daghan kayo, ma'am, as in. Mao ni kalat sa social media ang ano kay kabalot sila nga daghan kayo ang gipang daghan kayo mi gipahapa. Nganong natingala sila anong 17 mo nang daghan kalat kayo nga dili na tinud ang nagawa sa gigawa sa enough na ta mo rin. Ano mo gabi sa nabunturan? Yes, ma'am. So ang nag-connect sa inyo PDEA dili NBI. Yes po. PDEA. So PDEA ang nag-identify sa inyo dili NBI. Dili po. Kasi naman tulog na po sa mga dito sa tong Saturday night. Gidalitan sila og welcome drinks. Ug nagduda ang nagpositibo sa drug test nga gisagol sa ilang giinom ang droga or liquid drugs. Kung atong basihan ang unang pahayag ni PDEA Regional Director Eileen Lovitos, doon na sila'y nakuha ng mga liquid drugs, vials o energy drinks. Wala pa nagsugod ang party sa dihang nahitabo ang pagpangronda. Nakalitan na lang ang mga party goers sa dihang mideklara og raid. Gipahapa silang tanan ug usa-usang gikapkapan. Unsay inyong himuon didto? Magkaon, ma'am. Una, pag-abot na mo dito, ma'am, ang giingon sa amo maghulat mi kay para mag-start ang program mo kaon. Pag human og kaon na ay games. Kay sunod sa games, na ay gi-set up na gamay na stage kay na ay mag-play og music. Normal na birthday celebration. Habang nagakaon mi, naanay drinks ug food na ginabutang sa each na table na kay birthday man na siya. Nag-andam na ang pamilya sa 12 ka partygoers sa ilang counter affidavits. Ug matud nila, dili patas ang nahitabo. Gani, nahibalo kuno ang raiding team nga igo ra sila misunod sa gimando kanila.
Ya kaming nabili na 12 dito ma'am. Gikapkapan ni isa-isa. Oo, 12 mi ma'am na walay nakuha sa mua biskin isa. Nailima Gidala sa room. Gipadala sa room dito na nakitaan ang mga ano. Tapos pag ano to sa amoa, tingala mi tawag ang mga pangalan, even nagi mga babae pila ka buok babae nang nawala sila. Tanang babae ma'am nawala isa ray nabilin. Pila ka buk babae niya ka? Daghan ma'am. More or less ba mga 8 sila? Mga 8 to 10. Tapos we Ay also mga have doctors pa ma'am. Na pa si Jeff Tupas. Jet Tupas ma'am, nadakpan. Wala sinasuko nga gipangdakop sila. Kay tinuod man nga tuwa sila sa party. Ang ilang gikasakit nganong sa ila gipahid ang tanang sala ug nganong ang mga pangalan sa mga doktor wala nila nakitaan sa listahan. Nakasabot kuno sila nga dunay mata kon aset ang PDEA sa ilang grupo. Apan mas imposible kuno nga sa 50, 17 lang ang gidakop. Ug labaw sa tanan, mas dili katuhuan nga 33 kabuok ang asset nga misalmot sa naisgutang party. Ug ang ilang gikatingala kay naapil kuno og kuha sa raiding team ang ilang mga kwarta. Ug dunay pipila nila kakauban nga nawad-an og mga alahas. Edith Kaluayan, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gi-turn over na sa lokal nga panggamhanan og 4th Infantry Division sa Philippine Army ngadto sa igsuon ang abo sa gikaintapang commander sa NPA nga si George Madlos nga naila nga si Ka Oris nga namatay sa engkwentro. Sa simpleng seremonya, gidonol ni impasugong Mayor Anthony Oy kang Rito Madlos ang abo ni Ka Oris. Gikan pa sa Surigao City si Rito og mibiyahe lang aron dawato ng earn ni Oris. Gihatagan sab kini og cash assistance sa gobyerno. Dungan sa seremonya ang pagdonol usab sa abo sa namatay sa engkwentro nga si Eiffel de la Peña alias Pika Maui ngadto sa iyang inahan. Gidala ang abo ni Ka Pika sa iyang hometown sa San Luis, Agusan del Sur o gidunulan sab og cash assistance og duha ka sakong bugas ang inahan niini. Nakabintaha karon ang mga gagmay negosyante sa Bangkerohan Public Market sa Davao City human giluagan sa lokal nga gobyerno ang COVID-19 restrictions kay dagko na sila og kita. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Presko na, barato pa ang kilo sa mga isda ang musugat sa mga mamalitay pagsulod pa lang sa bagsakan sa may Pag-asa Bangkiruhan, Davao City. Bisan pasado alas 5 na sa hapon, ubay-ubay paghihapon ang namalitong isda diri. Suki nga customer sa bagsakan si Lenilyn Miranda kay alang niya barato lang ang mga palaliton dinhi o presko pa ang mga isda. Ug diri kay barato ra man gud siya unya ang mga kuan ang tambaka mo na tambaka bangus and then mga isda sa bato mo na siya kung ginapalit kay mas mura man gud siya diri kaysa dito sa taas. Tungod kay giluag-luagan na sa lokal nga gobyerno sa Davao ang restrictions, nakabintaha kini sa mga negosyante. Sumala sa mga negosyante, hinay-hinay na nga nibalik karon ang kalagsik sa ilang negosyo. Ang palit kay patuman naman nila ang pag-upin sa mga tao sa manggawas kay tungod sa nanay baksin. Ang uban tao sa kingat to mga kan miyaging tuig pa lisod jud kay ang palit diri. Wanang kami diri sa dilinsa na lang sa gawas kay ang tao lang diri pila ra ka tawo ang mo abotan ni palengke. Sa Metro Circle sa Bangkiruhan, nakabintaha usab ang mga tinderang gulay tungod ni arang-arang sab ang ilang kita sukad ni balik na og kadaghan ang mga mamalingkihay. Kinakayo karon sir. Bintaha na gyud ron kay daghan na gyud ang makasulod sa palengke ni kusog-kusog na pud mong halin. So na kay ni kan man gibawalan man to paggawas karon kay okay naman daghan naman malit. Luyo sa bibo na karon nga palit, nagpabilin paghihapon nga walay paglihok ang mga presyo sa mga batakang palaliton dinhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O syempre, mo-subscribe usab kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 45 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!